Muna ang pagdasal sa mga dibulto, mga kahilot, no? Makita nimo nga ginaparid nila ang mga santos nga binuhat sa tao. Kahuman ilan ang dasalan mo na siya. Ang Ginoo galit kay ani niya kay dibulto man siya. Gawa sa mga tao baka nang dibulto ka ng sana balik-balik nga pag-ampo mo na siya. Makita ninyo nga dili yun malipay ang Ginoo. Muna nga ang trahedya din lugar di gid ni siya kay imbis kay magampo ka sa Ginoo, nagampo naman nun sila sa mga Diyos mo na siya. Buhi gud nimo nga makita ang ilang mga pagbuhat ba sa dili maayo. Ang Ginoo dili gyud malipay ani mga kahilot, no? Kay mo na gitawag dibulto. Mga ginawa sa tao ilang gihimo nga dasalan. Wala na sila pagampo o respeto sa Ginoo nga nasa langit. No. Kana si Maria mga kahilot nga usa na siya kapatay nga na inahana siya ni Jesus pero dili na siya pwede ampuan. Maghinaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaatan nimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, Grabe ang pagbuhat nila pag-insulto sa Ginoo mga kahilot, no? Kay dapat magampo ka diha sa Ginoo, dili sa kana mga gitawag dibulto o santos na iya sa mga binuhat sa mga tao nga mga kung anak ka sa Cebu mga kahilot, no? Makita nimo ang pagbuhat nila anak mga adik ang nanggihimo. Grabe tinuod yun na anak ka sa Santo Niño de Cebu, makita nimo sa likod sa simbahan. Grabe ko lang naghimo og mga Santo Niño, mga Santa Cruz, Santa Maria, tanan nga santos nga binuhat gagmay dagko mga kahilot. Makita nimo sa gitawag og Santo Niño de Cebu. Una nga grabe gid ang pagka dismaya sa Ginoo. Ini nga mga higayuna mga kahilot, mabot jud ang trahedya diri sa Bohol nga dili maisip ang hadlok nga trahedya tungod ani imbes kay sa Dios o sa Ginoo sila magdasal, nagdasal sila sa kahoy o bato naro. Mabito na nga giguyod kay wa jud din tay nahot na nga mga kon walay nahot o walay mahimo ba kay matumba man og ilang buhian o asa padulong na didto na padulong matumba man na o naraw. Pero ilang gidasalan, wala silang nagdasal sa Ginoo nga nasa langit. O napaila mga pare nga way klaro. Lipay kay ang yawa ani mga kahilot, no? Sa ilang gihimo. Pero wa tay mahimo kay mao man ang ilang ginaano, pero ato lang ginasulti diri nga di gid siya maayo. Kay ngano ang Ginoo abuguan dili sa musugot nga magampo sa mga kahoy bato nga nasa langit nga himuon nila nga kwan nga karon nahimutabo tanawa. Oh, ingon ana katai ang utok ani mga tawhana pero wa tay mahimo na. Oh, magampo ta sa Ginoo, wala magampo sa Ginoo, nagampo anang mga walay klaro. Mo nagingon sa Biblia nga dili ka lihok basig unsa dili ka kwan nya ug buhian nimo matumba. Oh, pero tanawa. Oh, good goyod. Oh, na mo na ilang ginaampuan, mo na ilang ginasaligan Santa Maria, Santa Cristo, Santo unsa na lang ang mga santo. Oh, yan. Anak katae ilang utok. Yun. Oh, welcome sa vlog.